Guys, mao ni ron ang among agi guys oh. Mao ni siya ang ikaduhang adlaw nga among pagsipsip aning mga libon. Oh. Mao ni siya guys. Oh, dira. Si Titing Singkahoy tuwa sa unahan. Tura akong brother dito unahan ay. Brother Titing Singkahoy, kumusta ka diya? Dara. Oh. Ya brother. Pasilong sa ta brother, kainit ka brother. Ato big. Ito dia to. Ano siya guys? Akong brother Singkahoy, dira. Guys, may buntag ug may udto ba ka ron? Amo ning humanon ang among trabaho karong mga semana ha. Morning mission na mo guys. Ang Dai. among mission. Morning sa mission na mo rin na kutob dito sa may payag. Ato ripita mo ni himuong kasagingan guys. Oh, kutob atong may payag ay. Ana dia. Hapit na gamay na lang. Kay tanawa guys, ang among agi ron guys. Buntag sayo mi nagsugod. Oh. Dira. Among agi. Break kaduha ka adlaw na mo ni nga tadtad og putol-putol pa gani ang among adlaw. Maraming duha. Init ang sugod guys. Pero nindot ay pasilong kay wala pud may tubig. Uhaw kayo. Ang kini pagpanguma guys, ang tinuod lang. Makinahanglan tag tubig. Ang bayaran le. Tadi ato. Nara. Nara mong mga himan guys. Oh. Amo nang gibutang kay medyo mo inom mig tubig kay pati uhawa. Ay inom mas Titing Kahoy oh. Hala. Amo nga ako ang mga subscriber ug mga viewers na mo hinaot nga inyong ma-subscribe ang among channel aron inyong masunod ang amo ang panginabuhi ani mga buwana. Oh, kay balik naman buta sa AGCQ, ano na? Insecure. Oh, MGCQ. Anhin na sa ni may bukid mag laroy-laroy. Oh, di namin mo puyog ubos, Arimis bukid. Manginabuhi mi aning dapita ug asa mi dapita ug way sudan anha mi ana sa paay. Oh, mangita mi sudan diha. Oh, karo atangi among sunod-sunod yung mga upload mo pila-pila ka mga adlaw. Kay human na mo anig sip-sip amo ning dauban, pag human anig daob, magbangag mi, magtanom mig saging, pag human ana, ari nang pumis pagpangita og sudan ani sapa. Oh. Okay. Nagampiyo og suso dito guys. Oh. Magbayad sa mi. Oh, magbayad sa mi brother. Oh, ana ang pagbayad guys. Ana ang pagbayad ang lampas. Mo na binairan siya guys. Nagibang. Pahak na igos ba to? Okay. Diyan lang sa mo ha. Importante diyan nga mapakita nimo ang mapakita na mo ang among pagsugod aning among panginabuhi ug inyong masubaybayan sa sunod na usab nga mga bulan. Kung unsay among matanom ani ug unsay among mani gumikan sa among kakugi. Hinaot nga kaninyong tanan inyong masundan ang amoang panginabuhi kay kini siya mao na ang content niya Limukoy Tres Buakak nga inyong makita sa kanunay. Oh, kay karon wala pa man malinaw-linaw ang dagat, wa pa ta man nag-isda pero sa bisan unsang pamagis panginabuhi pwede na kung sudlan basta tinarong lang. Kung kapasanginlan o kapasikaran sa among pagpanginabuhi, importante nga tinarong nga pamagi nga di supak sa atong panggobyerno. Ha? Okay, kamo sa among mga viewers, sinaot nga makuhaan nyo pitulunan kanunay ang among kakugi sa uban ng mga tao karon nga wadat ng paglaom gumikan ning pandemic, di ta magpakawas sa paglaom. Kay kita mabuhi ra sa yuta ug kamao ka muugmad bisan pa ug ingon ani ang sitwasyon. Ang uban na tumakigsunan karon naglisod naman, hala tangas mo dunay mga kabukiran, umaha o tamnig saging kay sa pipila ka mga bulan busog ang inyong tiyan. Bisag saging lang ang inyong masudan. Okay? Daghang salamat. Inaani na lang. Ha, dili lang ko magdungad o maglangay kay tumikan kay kami karon niya sa init. Oh, mupasilong sa meron titiod pero amo sang panikamutan nga bahalang magbuhat mi sa init basta doon nami agi nga makita karong adlaw. Daghang salamat ug may adlaw kaninyong tanan. Guys, anhala sa mo dia ah. Mag-sip-sip mi diri sa boss si Titing Singkahoy. Oh, diha mi. Yari ko. Oh. Mao ni siya among sitwasyon diri sa bukid. Yan namin diri dapita sa babaw nga bahin guys. Oh, kay sa ubos, wa naman, hilo naman. Ari mis babaw dapit. Nga bahin na. Dol-dol mis payag na mo.
Oh. Ha? Ayaw kayo. Masarap. Ayaw naman. Dahil na tunggal ubos yun. Sama ni marijuana. Marijuana. Hay Ginoo. Pinabuhi sa bukid. Importante yanin natin makaon dire. Wa tay konsumo sportar dire, tasmo kita. Muma na tayo daan kita na ako mga. Sumpay ra ba? Tay-tay puto dire. Oh, para. Pisi ani. Eh, wala na pisi. Sabi na. Nade pisi dai. Wala na yan ng pisi. Kanta-kanta man may makapakuha na. Pero guys, mo ni siya mo kita agi ha. Ora mo agi guys, kata-kantahan lang alimo ko og titing sing kahoy guys. Dara guys, mo ni agi na mo ron. Sa pila lang ka minuto nga mong tagod. Singot yung bayan noon. Inaot guys nga kamo magpabili mo sa ako ang channel ha. Alimo ko Tres Bokak sa tanan ng mga nagsunod nako. Ang tanan ako mga subscriber palihog i-abli niyo ang inyong video. I-abli niyo ang akong channel. Lantawan ninyo, saksihin ninyo ang akong kapobre. Saksihin ninyo ang among kakabos. In town, tungod ang ning virus, kami nag-antos. Hinaot nga kamo. Way puas ang inyong pagsuporta in town rin mo. Kaming mga managsuuna in town, parti taon po ba pobre ha? Bungon sa ukop. Ay, iyang krasunis guys ay. Buslot kayo. Ay, bungon sa ukop. Ha? Muna, dito na. Guys, muna guys, ulit mi sa ubos guys. Pasaan mi ning saging gamay nga mo ang ni dagdaw. Istorya. Muna guys, ang sitwasyon ani. Ang paitog na kay produkto si mong tanom dire, lakaw ko 30 minutos. Pati pagita na puna. Gamay rin kini akong gipasan, mga 10 kilos rin pero murang matangtang ako nga baga. Pero sige lang. May isda. May isda. Hey, shout out ya brad. Di pa makita kung naong. Panaon niya ng plaster naong ko. Bati siya daw bagpaklay. Niya dito ra balay. Niya na. Ang plaster ko. Okay. Kaya salamat sa inyong pagkuha uli sa mga boss niya. Thank you so much sa inyong pagsubaybay aning among channel. Basta maano ni amo pagpanguma.
Sundin lagi ni kanunay ang among mga bulawanon nga mga lihok diri dipita. Daghang salamat ug may hapon kaniyong tanan. Okay, shout out ko sa kuang mga solid supporter sa limo ko Trace Buaka ko ingon man sa kong kauban nga sa si Titing Singkahoy, akong manghod. Shout out mi ni Dennis Musca, Paner Family ug Manuel Paner. Maria Lynn Tagum City, o Davao del Norte. Naotgan TV, Naotgan TV. Darwin TV from Britanya, Mama Jo, Ma'am Dolino. Alabata Family, Vergara Family, ug Escorial Family. From Bayawan Negros Oriental, Asuncion Davao del Norte. Wild Angel, Elmar Tabor from Caloocan, ug Junior Mahusay, ug Arnold Reblisa from Cebu City. Okay, mga mga gala ang ato ang mga solid supporter ug nagatanaw sa katapusan namong upload. O kung sa patong gusto mo pa shout out, comment lang mo niya pa shout out mo kay amuan lang i-shout out ug amo ang kuha ng among video, no? Karon Domingo ron na ako diri ron sa amo ang balay, kay paabot mi karon man ang adlaw na mo sa among pag-shooting sa Janwa Mix TV. So diri lang po ko nag-shout out ninyo pero akong listadaan. Okay, daghang salamat sa inyong pag-view sa akong channel Alon Luis Buhaka. Kinaot na ako mo karon na isa mayong lawas. Biskay sa payong lawas, panginabuhi. Daghang salamat.